Human sa pagdagsa sa mga tao sa Good Shepherd o sa Banawa sa Barangay Guadalupe sa Stations of the Cross, ubay-ubay nga mga basura ang nabilin sa lugar. Kini ang naabdan sa Balitang Bisdak ni atong Sabado de Gloria sa hapon. Nabisi ang personnel pagpanilhig ug pagpundok na lang sa mga basura nga nagkataglang. Aminado sila nga nataud-tauran ang ilang pagpanglimpyo gumikan sa kadako sa lugar. Maong giawhag nila ang mga mobisita sa dapit, magmatngon ug dili patakag labay. Niatong Sabado gihapon, adunay gialarma nga grass fire sa maong bahin sa bukid nga sakop sa Good Shepherd. Girespondihan kini sa mga bumbero nga nasuta gawa sa pateng dahon, may mga sagbot ug basura usab nga lakip sa mikayo. So, sako ikaw man. Oo. Oh, ana ra. Imo na lang sa pundukon anak yon. Oh, pundokon. Tanaw nimo mas daghan? Sa magi? Daghan eh. Basura. Ikaton lang yun sa kuglingon ba nga ug mo bisita ingonanay gani mga spot magdala lang yun sila kuan yun sudlanan silang basura karon nindot sa dang view gihapon madi gihapon di ihugaw tan-awon nagtabang lang sad mig padapli na ning sagbot kay mura na mga hulmigas mga basura des babaw kay gapanon gud.